Number 1 sa mga balita. Mga kapitan sa nagbanggang St. Thomas Aquinas at MV Sulpicio 7 nagisig pasingin nanay. Dugang 13 ka mga patayng lawas gikan sa nalunod nga barko ang nakitan karong adlaw. Miabot na sa 54 ang ihap sa mga patay gumikan sa maong trahedya. State of calamity gideklara sa Cebu Provincial Board tungod sa lapad nga oil spill sa kadagatan sa Subo. Subo, Kabisayan ug Mindanao bayong hapon. Ako si Frank Malilong Jr. Ako si Georgia Herrera. O kini ang Aksyon Bisaya. Leslie, number niya, Lenin. Po kami nun sir, nung nangyari po. Then, yung pagbangga, parang medyo malakas yung yanig eh. So, ganun, yung impact po, yung nagising kami lahat. Tapos, huwag magpanik. Amazing! Salamat ka, Lord. Lord.
water by diving na, then dive na. Ipakuha na natong compress. 150 no? Actually, sir, i-estimate natin in December kung maging namo pa hindi pa man makita doon. Paano makita ang doon din na. So, ang posibilidad din na ang iyang ilaw mo. Lahat ng divers, kung pwede, i-register natin so that we will know who are those divers na kasama natin papunta doon. Then we will divide the group. No, kung ilang grupo tayo kasi hindi tayo magkasabay-sabay mag-dive. But again, we have to wait instruction galing kay Colonel Kuluma. Dito sa command center Kagrinar, dugang 15 ka mga patay gikan sa nalud nga barko ang natala human mapalgi ang ilang mga lawas karong adlaw. Duan ini ang nakita nga nag-utaw-utaw sa kadagatan sa Lapu-Lapu City. Samtang laing duha, nakitan karon lang gayong hapon nga naglutaw sa may Pier 4. Sa paghipos tining balita, niabot na sa 54 ang patay nga na-recovered. Human nabangga ang St. Thomas Aquinas o Sulpicio Express City na itong Biyernes sa gabi sa may Lawis Ledge sa Mactan Channel. Sa 54 ka casualty, 31 pa lang ang na-identified, samtang 20 ang nagpabiling wala pa maili. Sa labing wahing ihap, doon ay 750 ka mga survivors. 644 din mga pasero, samtang 106 din mga tripulante. 66 pa ang missing. Si Andrea Patinia sa Dugang Report. Kaganihang buntag, 11 kapatayng lawas ang anaa sa Talisay Fishport di inahimutang ang command center sa search and rescue operations. Tulo sa mga patayng lawas, pulos mga batang babay. Dunasay patayng lawas sa duha ka mga lalaki kung diin ang usa, nagsulog og green shorts nga may logo sa PNP. Samtang unom sa mga patay nga nakitaan kaganiha, mga babay, kung diin usa niini nagsulog og ID sa usa ka Loretta Toriano. Matod sa Disaster Victims Identification Team, ipaubos pa sa DNA test ang tanang patayng lawas nga nakitaan. Of course, as SOP nato sa kuan para in the near future, if there are some people who will claim, we will just be compared it with the relatives. Si Cebu City Mayor Michael Rama mipasalig nga buhaton nila ang tanan aron madali na ang pag-release sa mga identified bodies ngadto sa mga tagtungod niini. The direction is it has to be released as quick as possible. Families there in Surigao, families in Agusan del Norte, anywhere else, everywhere else in the country whose body has been identified are already waiting. They want to have and they want to see that body placed in a coffin and they can start what they want to do. Si Nanay Salvacion gikan pa sa Pampanga aron pangitaon ang iyang 25 anyos nga anak nga si Carla ug tulo ka apo nga nagpangidaron og 1, 5 ug 8 anyos. Sila sakay sa nalunod nga barko. Dako ang pagtuo ni Nanay Salvacion nga duha sa mga nakitang bata kaganiha iyang mga apo. Nakastorya pa niyang iyang anak sa dihang nalunod na ang barko. Ngayon, nung umuwi na nga siya, yun na nga nangyari. Tapos sumisigaw nga siya nung time na accident na gano'n na yung barko, sabi niya, Ma, lumulubog yung barko na sinasakyan namin, ganun kaganda sinabi niya, Ma'am. Nak, sabi ko, laksan mo yung loob mo, sabi ko sa kanya ng ganyan, dahil yung mga anak mo kawawa kung hindi mo lalaksan ang loob mo, lalo pa naman mag-isa ka lang, wala kang lalaking kasama. Samtang si Nelson, midangup sab sa Fishport aron pag-follow up kung nakita na ba ang iyang 68 anyos nga inahan ug 74 anyos nga iyaan. Gani ipatapot niya ang hulagway ni ini, tapad sa mga hulagway sa laing mga biktima nga nagpabiling missing. Dahil nga, mauna dito katapusan na mong kita. Sa pagkakaroon, sir, malaumon gyapon ka nga makitaan siya. Malaumon gyapon. Pero kung bisan kung unsa sila, buhay o patay, basta ang importante nga makita na mo sila. Matod sa Incident Management Team nga pinanguluhan ni Gobernador Hilario Junjun Davide III, padayon gyapon nilang search and rescue operations tungod kay nagtuo sila nga aduna pa sila'y makita ang mga biktima nga buhi. We pray that they're still alive. We have not given up hope. We will continue the search
and rescue operations. The 6 to 8 unaccounted for, we're hoping praying that some of them are just maybe stranded in a nearby island or community and will surface. And that's a big miracle for all of us. For any rescuer, we don't want to say that all these unaccounted are presumed to be there. Gawa sa search and rescue operations, aduna say buhaton nga retrieval operations karong hapon. Sudlon sa mga divers ang nalunod nga barko nga MV St. Thomas Aquinas. At this moment, and the briefing this morning, they told me that they will try to penetrate the inside of the vessel. Hangtod karon wa gyapon mawad-i sa paglaom ang mga rescue teams nga duna sila'y makit-ang survivors sa nitabong trahedya tali sa duha ka mga barko niadtong Biyernes sa gabi dinhi sa kadagatan sa may South Road property. Usa karon ang ilang panawagan ngadto sa publiko nga unta magkahiusa ang tanan sa pag-ampo nga mahimong luwas ug malampuso ng ilang rescue operation. Andrea Patenya, News 5.